Mag-ampo ta? Among maluluy-ong Amahang Dios sa langit nga nahigugma kaayo namo, salamat sa imong dakong grasya kanamo. Bisan tuod kami nahilayo kanimo ug nagpuyo sa sala, ikaw naluoy kanamo ug nahigugma kanamo. Sa wala pa kami makailan nimo, namatay ang Ginoong Hesus puli kanamo. Pinaagi sa iyang bililhong dugo nga giula, imong gibanlas ang among sala hangtod sa kahangturan ug giluwas mo kami gikan sa hukom ug sa tunglo. Salamat Ginoo sa pagtabang kanamo nga masabtan ang imong talagsaong gugma ug sa paghatag kanamo og kinabuhing dayon ug paglaom. Niining panahona kami nga gitubos sa bililhong dugo sa Ginoo nagtigom sa imong atubangan. Salamat sa pagtugot kanamo sa pagdayig sa imong dakong grasya ug gugma, sa pagtuon sa imong pulong ug sa pag-ambit sa panag-uban. Kami nagtuo nga ikaw uban kanamo niining mga higayuna. Palihog tan-awa ang matag usa kanamo. Sa imong maluluy-ong mga kamot, tipigi ang matag kalag. Kami nagampo nga imong pauswagon kami ug usbon kami pinaagi sa imong madagayaon nga grasya ug sa pulong sa kamatuoran nga imong gitinguha nga ipadayag kanamo. Kami usab nag-ampo alang sa among mga iglesia sa tibuok nasod ug sa tibuok kalibutan, alang sa mga kaigsuonan nga nagpabilin sa ilang pagtuo ug nagsangyaw sa ebanghelyo bisan taliwala sa mga kalisdanan, hinaot nga ang Ginoo molihok pinaagi kanila. Hinaot nga adunay usa ka dako nga buhat sa Ginoo diin ang ebanghelyo gisangyaw ngadto sa daghang nawala nga mga kalag padulong sa kaluwasan. Niining katapusang maadlaw samtang nagkaduol ang adlaw sa pag-abot sa Ginoo, kami kinasingkasing nga nag-ampo nga ang among mga kasingkasing dili masaag sa walay pulos nga butang nining kalibutan. Tabang ngimi nga magpabiling nagtukaw o nagmata, magkinabuhi alang sa imong himaya ug maandam diha sa pagtuo sa pagsugat sa Ginoo, imong bag-ohon ug lig-unon kami sa hingpit. Ginoo nga naghatag kanamo sa hustong pulong sa saktong panahon ug nagtudlo kanamo sa dalan nga angay namong lakta niining higayuna palihog ipadayag kanamo ang pulong nga gusto nimong ipakita, ang imong balaang kabubuton ug tabangi mi kun unsaon namo paglakaw. Kining tanan among giampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Ablihan nato ang Biblia sa unang Juan chapter 4. Akong basahon ang unang Juan. First John chapter 4 verse 9. Akong basahon ang First John chapter 4 verse 9. First John chapter 4 verse 9 to 12, niini gipadayag ang gugma sa Dios kanato nga gisugo sa Dios ang iyang bugtong nga anak nganhi sa kalibutan aron nga mga buhi kita pinaagi kaniya. Niini ana ang gugma, dili nga kita nahigugma sa Dios kun dili nga siya nahigugma kanato ug gisugo niya ang iyang anak nga halad sa pagpasiguli tungod sa atong mga sala. Mga hinigugma, kung ang Dios nahigugma kanato sa ingon niini, kinahanglan usab kita maghigugmaay ang usag-usab. Walay kinsa nga nakakita gayud sa Dios. Kung maghigugmaay kita, ang Dios magapabilin dinhi kanato. Ug ang iyang gugma mamahingpit dinhi kanato. Kutob lamang dinhi. Ug atong basahon sa dungan ang verse 16, ug kita nakaila ug mituo sa gugma sa Dios alang kanato. Ang Dios mao ang gugma ug ang magapabilin sa gugma magapabilin sa Dios ug ang Dios magapabilin diha kaniya. Ang pinakabata sa 12 ka mga tinun-an ni Jesus mao si Apostol Pablo. Siya mismo miingon John chapter 21 verse 7 ang disipulo nga gihigugma ni Jesus. Siya ang labing gihigugma ni Jesus.
ug siya tinuod nga nahigugma og misunod kang Hesus. Ang ebanghelyo sumala ni Juan tin-aw kaayong nagpadayag niini mahitungod kang Hesukristo. Ang ebanghelyo ni Juan gisulat aron sa pagpakita nga si Jesus mao ang anak sa Dios ug sa pagtudlo kanato unsaon pagbaton sa kinabuhing dayon. Ang una, ikaduha ug ikatulong Juan nagtudlo kung unsaon pag kinabuhi niadtong nahigugma kang Jesus. Sa dihang gilansang si Jesus sa krus, sulod sa 6 ka oras, nagkatibulaag ang iyang mga tinun-an. Apan si Apostol Juan nagpabilin uban kang Maria, ang inahan ni Hesukristo. Si Jesus miingon sa Juan chapter 19 verse 27, "Tan-awa ang imong inahan." Pinaagi niini ang Dios nagbuhat og bag-ong relasyon tali kanila. Pinaagi niini ang Dios nagbuhat og bag-ong relasyon tali kanila. Si Jesus miingon, "Tan-awa ang imong inahan." John 19:27 ug "Babayi, tan-awa ang imong anak." John 19:26. Nagpasabot kini nga giisip ni Jesus si Maria ug si Apostol Juan kasama sa inahan ug anak. Sukad niadto gipapuyo ni Juan si Maria ug giatiman siya. Nagserbisyo siya isip ministro sa iglesia sa Efeso sa dugay nga panahon. Ug gituohan nga si Maria kauban niya didto. Ang basahon sa Apokalipsis mao ang katapusang basahon sa Biblia. Ug kini nagpatin-aw sa ikaduhang pag-anhi ni Jesus, ang paglaom sa mga Kristohanon ug unsa ang mahitabo sa katapusan sa panahon. Busa, gisulat ni Apostol Juan ang ebanghelyo sumala sa Juan, unang Juan, ikaduhang Juan, ikatulong Juan, ug Apokalipsis. Siya nagsulat og 5 ka basahon, ug siya mao ang labing taas nga kinabuhi sa mga apostoles ug nagpuyo ingon sa usa ka lumalangyaw o ipinatapon sa isla sa Patmos. Gihigugma siya sa Ginoo o gihigugma niya pag-ayo ang Ginoo. Busa, ang basahon nga naghisgot bahin sa gugma mao ang unang Juan. Kung atong tanawon ang mga bersikulo nga atong nabasa, atong makita ang gugma sa Dios. Ug makita usab nato kung giunsa pagpakita ang iyang gugma. Ug nakita usab nato kung unsa ang angay natong buhaton isip mga nakadawat sa gugma sa Dios. Kung unsa ang angay natong buhaton isip mga nakadawat sa gugma sa Dios. Karon gusto na akong ipaambit ang usa ka mensahe nga giiluhan ug ikinabuhi nato ang gugma sa Ginoo. Ang maluwas sa laing pagasulti mao ang pagkahimong usa nga nakadawat sa gugma sa Ginoo. Busa, ang kinabuhi sa usa ka naluwas nga tawo usa ka kinabuhi nga nahigugma sa Ginoo. Tungod kay kita nahigugma kaniya, kita mituman sa iyang pulong. Tungod kay kita nahigugma kaniya, kita nabuhi alang kaniya. Tungod kay kita nahigugma kaniya, kita usab nahigugma sa atong mga kaigsuonan. Ug tungod kay kita nahigugma kaniya, kita nagpuyo nga bulag niini nga kalibutan. Sa unang Juan chapter 4 verse 16 kini nag-ingon ang Dios gugma. Wala lang kini nag-ingon nga ang Dios puno sa gugma, kundili siya mismo gugma. Mao nga kita moingon ang Dios gugma. Kini nga bersikulo mao ang labing detalyadong katin-awan sa gugma sa Dios. Sa Griego, ang pulong alang sa gugma nahulog sa lain-laing mga kategorya.
Anaa ang gugma tali sa mga ginikanan ug tali sa mga anak nga gitawag og storge. Ang gugma tali sa mga higala o tali sa mga igsuon gitawag nga philia. Ug ang romantikong gugma tali sa usa ka lalaki ug usa ka babaye gitawag og eros. Apan ang gugma sa Dios lahi niini. Gitawag nato ang gugma sa Dios nga agape nga gugma o agape love. Kini gitawag og agape nga gugma. Agape, ang gugma sa Dios. Usa ka espesyal ug talagsaon nga gugma. Usa ka balaan nga gugma. Usa ka walay katapusan nga gugma. Usa ka walay kondisyon nga gugma. Giingon nga ang Dios nahigugma kanato sa agape nga gugma, kita nakasabot og mituo sa gugma sa Dios alang kanato. 1 John chapter 4 verse 16 ang Dios gugma. Ang unahuan naghisgot bahin sa gugma sa Dios labaw pa kaysa sa ubang basahon sa Biblia. Basahon ako pag-usab ang verse 9. Unang Juan chapter 4 verse 9. Niini gipadayag ang gugma sa Dios kanato nga gisugo sa Dios ang iyang bugto nga anak nganhi sa kalibutan aron nga mga buhi kita pinaagi kaniya. Niini ang gugma sa Dios napadayag. Ang Biblia nag-ingon unang Juan chapter 4 verse 12, walay kinsa nga nakakita gayud sa Dios. Sa panahon sa daang tugon, gipadayag sa Dios ang iyang gahom, mga milagro ug ang buhat sa kaluwasan ngadto sa Israel pinaagi sa katawhan sa Israel. Apan gikan sa balay sa Israel, walay usa nga nakakita sa Dios. Bisan human sa pag-anhi ni Jesus ug human sa pagtuman sa Dios sa kaluwasan sa mga kalag sa mga tawo, walay nakakita sa Dios. Busa si Felipe nga usa ka tinud-an ni Jesus nangutana kaniya, Ginoo ipakita kanamo ang amahan ug igo na kanamo. Niadtong higayuna si Jesus mitubag, ang nakakita kanako nakakita sa amahan, busa nganong miingon ikaw ipakita kanamo ang amahan. Busa sa John 1:18 walay tawo nga nakakita sa Dios sa bisan unsang panahon. Ang bugtong anak lamang nga anaa sa sabakan sa amahan, siya ang nagpaila kaniya. Pinaagi sa bugtong anak sa Kristo, ang Dios nagpadayag sa iyang kaugalingon. Ang Dios nga dili nato makita nahimong unod, pinaagi kang Kristo. Pinaagi kang Jesus, gihatag niya ang iyang pulong, gipakita ang gugma, o gipadayag kung unsang klaseha siya nga Dios. Bisan ang gahom sa Dios gipadayag pinaagi kaniya. Sa Jesus mianhi aron ipadayag ang Dios. Niini gipadayag ang gugma sa Dios kanato. Ilabi na ang gugma sa Dios. Nga gisugo sa Dios ang iyang bugtong nga anak nganhi sa kalibutan aron nga mga buhi kita pinaagi kaniya. Ang katuyuan sa pagpadala sa bugtong anak mao ang paghatag og kinabuhi sa mga kalag nga patay tungod sa sala ug mga kalapasan aron hatagan sila og kinabuhing dayon ug aron dad-on sila ngadto sa walay katapusang gingharian sa Dios. Tungod diini nga katuyuan gipadala niya ang iyang bugtong anak. Sa verse 9, atong basahon pag-usab sa verse 9. Verse 9 atong basahon, niini gipadayag ang gugma sa Dios kanato nga gisugo sa Dios ang iyang bugto nga anak nganhi sa kalibutan aron nga mga buhi kita pinaagi kaniya. Gipadala niya ang iyang bugtong anak nganhi sa kalibutan aron kita mabuhi nganuman tungod kay kita mga patay na.
Ang matag tawo nga gibuhat sa dagway sa Dios nahulog sa sala pinaagi sa usa ka tawo si Adan. Sukad sa atong pagkatawo, natawo kita sa sala, nagpuyo nga nahimulag sa Dios, gitagana alang sa paghukom o kalaglagan, apan dili niya gusto nga ang mga kalag nga gibuhat sa iyang dagway malaglag kun dili makadawat sa kinabuhing dayon. Busa aron hatagan kita og kinabuhi, gipadala niyang iyang bugtong anak sa tawhanong porma aron nga mga buhi kita pinaagi kaniya, ang gugma nga gipadayag sa Dios ug ang tanan nga iyang gibuhat aron maluwas kita gitawag nga grasya sa Dios. Kita naluwas pinaagi sa pagsabot ug pagtuo sa gugma ug grasya sa Dios. Busa Efeso chapter 2 verse 4, apan ang Dios nga dato sa kaluoy tungod sa iyang dakong gugma nga iyang gihigugma kanato bisan sa mga patay kita tungod sa atong mga paglapas, gihatagan kita niya og kinabuhi uban kang Kristo pinaagi sa grasya naluwas kamo. Ang Dios dato sa kaluoy, buot pasabot nga siya puno sa kaluoy. Bisan pila pila pa kasala ang nahimo sa tawo, ang iyang kaluoy dili gayud mausab. Bisan kung kita mobiya sa Dios ug mobuhat og daotan ug mahimong iyang mga kaaway, dili niya kita pasagdan. Hinuon siya adunay kaluoy kanato tungod sa iyang dakong gugma. Efeso chapter 2 verse 5, bisan sa mga patay kita tungod sa atong mga paglapas, ihatagan kita niya og kinabuhi uban kang Kristo. Kita maluwas kung kita makasabot ug mutuo sa grasya sa Dios. Pinaagi sa grasya naluwas kamo. Sa mga taga Efeso chapter 2 verse 1, gihatagan kamo og kinabuhi sa mga patay kamo tungod sa mga paglapas ug mga sala. Mianhi si Jesus sa kalibutan aron sa pagluwas sa atong mga kalag gikan sa walay katapusan nga kalaglagan ug aron dadon kita ngadto sa gingharian sa Dios. Aron dadon kita sa gingharian sa Dios. Dili nga kita nahigugma sa Dios. Sa verse 10, kung dili nga siya nahigugma kanato ug isugo niyang iyang anak nga halad sa pagpasiguli tungod sa atong mga sala. Bibiya kita sa Dios ug nagpuyo sa sala ubos sa gahom ni Satanas. Unsaon nato pagigugma sa Dios? Dili tungod kay gihigugma nato ang Dios, nagpuyo kita sa sala nga gidumtan sa Dios. Sa Colossus chapter 1, ug kamo nga sa miaging panahon mga dumuluong ug mga kaaway sa sulod sa inyong hunahuna tungod sa inyong mga dawtang buhat. Kung ang usa ka tawo makasala, kana nga sala mahimong kaaway batok sa Dios. Kita mahimong mga kaaway sa Dios. Ug samtang kita mga kaaway pa, apan ang Dios nagapasundayag sa iyang kaugalingong gugma alang kanato, nga sa mga makasasala pa kita, si Kristo namatay tungod kanato. Gisugo niya ang iyang anak nga halad sa pagpasiguli tungod sa atong mga sala, ang lukat nagpasabot sa pagpahiuli sa maayong relasyon. Gikan sa pagkakaaway ngadto sa pagkamalinawon. Tungod sa sala, kita nahimong mga kaaway sa Dios. Nahitabo kini tungod kay kita misupak sa iyang pulong ug misupak kaniya. Imbis nga modapig sa Dios, kita natapos nga modapig sa kaaway nga mao ang yawa. Bisan tuod kaaway mianhi si Jesus, giantos niya ang silot nga angay kanato ug gihimo ang dalan aron kita mapasiguli sa Dios. Gisugo niya ang iyang anak nga halad sa pagpasiguli tungod sa atong mga sala. Alang sa atong mga sala, pinaagi sa kamatayon ni Jesus sa krus, ang atong pagkakaaway sa Dios natangtang natuman ang pagpasiguli. Ug sa verse 11, 1 John 4:11, mga hinigugma, kung ang Dios nahigugma kanato sa ingon niini, kinahanglan usab kita maghigugmaay sa usag usa. Mga hinigugma, kini gipahayag ngadto sa mga nakasabot sa gugma sa Dios ug naluwas. Usa ka
mahigugmaong ekspresyon. Mga hinigugma. Si Apostolo Juan, kinsa hingpit nga nakasabot sa gugma sa Ginoo, nagtawag sa mga naluwas nga nakasabot sa gugma sa Ginoo nga mga hinigugma. Kung ang Dios nahigugma kanato sa ingon niini. Sa John chapter 3 verse 16, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan. Mao kini ang gugma sa pagkaagi nga gihatag niyang iyang anak nga bugtong. Ang Dios kinsa mao ang usa ug bugtong Dios nagpadala sa iyang bugtong anak kinsa katumbas kaniya ngadto sa kalibutan aron sa pagpas-an sa paghukom sa Dios sa tunglo ug sa tanang silot nga angay sa mga makasasala. Busa kay gihigugma sa Dios ang kalibutan. Niining paagiha gihatag niya ang iyang bugtong anak bisan hangtod sa kamatayon. Isip atong kapuli. Karon atong hunahunahon ang usa ka tawo. Pananglit ikaw adunay anak nga imong gihigugma labaw sa tanan ang imong bugtong anak. Apan adunay usa ka daotang tawo nga nahimong imong kaaway. Ug gusto nimo nga siya mamatay. Unsa kaha kung aron maluwas kana nga imong kaaway, imong gihatag ang imong bugtong anak aron mamatay puli kaniya. Walay gugma nga labaw pa niini. Wala na. Atong hunahunahon kini. Kay gihigugma sa Dios ang kalibutan ug sa pagkaagi nga gihatag niyang iyang anak nga bugtong anuman aron nga ang tanan nga motuo kaniya dili mawala kun dili may kinabuhi nga walay katapusan. But pasabot bisan ang mga makasasala nga angay silutan maluwas. Dili na sila magatubang og kalaglagan kun dili makadawat og kinabuhing walay katapusan. Kini ang dakong gugma sa Dios alang sa tawo tungod kay gihigugma kita sa Dios niining paagiha. Kini usa ka mensahe alang kanato nga naluwas. Atong nasabtan ang iyang dakong grasya nga si Jesus namatay alang sa tanan. Giantos ni Jesus ang kasakit sa krus sulod sa 6 ka oras. Ug sa wala pa siya mamatay, siya miingon, natapos na o hingpit na. John chapter 19 verse 30. Unsay pasabot niini? Natuman na niyang iyang katuyuan ang pagbayad sa atong mga sala o paghimo og dalan alang kanato nga maluwas ug makabaton og kinabuhing walay katapusan. Sa Hebreo chapter 9 verse 12, iyang nahimo ang walay katapusan nga pagtubos. Pinaagi sa pagpasaylo sa atong mga sala hangtod sa hangtod ug paglaglag sa gahom sa kamatayon pinaagi sa iyang pagkabanhaw sa ikatulong adlaw, iyang gipamatud-an nga siya ang anak sa Dios ug ang Kristo. Ang pulo nga Kristo gikan sa Hebrewhanon nga pulo nga Mesiyas nga nagkahulugang Savior sa English. Pinaagi sa iyang pagkabanhaw, gihatagan niya kita og ebidensya nga kita makatuo nga siya ang tinuod nga manluluwas. Karon, alang sa mga naluwas, kay gihigugma kita sa Dios nga kita usab kinahanglan maghigugmaay ang usag-usa. Busa, unsa ang katungdanan sa mga naluwas? Kinahanglan kitang maghigugmaay ang usa-usa. Natural lang kini. Natural ra. Tungod kay kadtong mga naluwas nakasabot na sa gugma sa Dios ug adunay siguradong paglaom sa kinabuhing dayon ug pagsulod sa gingharian sa Dios, ang labing importante nga butang alang niadtong nakasabot sa gugma sa Dios mao ang paghigugmaay sa usag-usa. Mao kana ang akong gipasabot. Kinahanglan kitang maghigugmaay sa usag-usa. Mingon siya walay nakakita sa Dios. Bisan pa nga walay nakakita kaniya, apan kung kita maghigugmaay sa usag-usa ang Dios nagpuyo diha kanato. Dili ba kini nga pahayag katingalahan kung kita maghigugmaay sa usag-usa, ang Dios anaa sa atong taliwala. Siya miingon nga ang dili makita nga Dios nagpuyo diha niadtong naghigugmaay sa usag-usa.
Siya nagpuyo diha kanato ug ang iyang gugma nahingpit diha kanato. Ang iyang gugma nahingpit diha kanato. Ang gugma sa Dios mas masabtan kung ang mga magtotoo magtigom. Buti pa sabot, bisan pa man og nasabtan nato ang iyang gugma, dili pa kini hingpit diha kanato. Aduna pa kitay unodnong mga tinguha ug adunay mga butang nga dili uyon sa Dios. Apan kung kita maghigugmaay, anam-anam kitang makakat-on ug ang iyang gugma mahimong hingpit sa atong kinabuhi. Kung ang usa ka tawo na ginusara, mahimo ba niya nga isulat ang pulo nga gugma sa dagkong mga letra, ibitay kini ug moingon, gugma. Pagkanindot nga mensahe. Kinahanglan kitang maghigugma. Kinahanglan kitang maghigugma. Mahimo ba gayud nato kana? Unsa may mahimo sa usa ka tawo nga maginusara? Ang gugma nagkinahanglan og mga tawo nga makahimo sa paghigugma. Mao kana ang hinungdan nganong ang gugma anam-anam nga mahimong hingpit. Mao kana ang hinungdan nganong ang gugma anam-anam nga mahimong hingpit. Mao sad ang gugma sa tawo. Usa ka lalaki ug usa ka babayi nga wala pa magkaila kaniadto apan nagpakasal tungod sa gugma. Naningkamot sila nga maghigugmaay ug magkinabuhi ni anang gugma ha. Busa hinay-hinay motubo ang gugma. Sama sa giingon sa panultihon, ang gugma na porma gikan sa mga kasuko. Ang gugma nga gibase sa pagsabot, kooperasyon, pailob, o pag-atiman sa usag usa, anam-anam nga molalom. Kung moadto ka sa United States, mahimo nimong makita ang mga talan-awon sa batan-ong lalaki ug babayi sa park nga nagakos ug naghagkanay apan sa tinuod dili kana kaayo katingalahan. Ngano nga dili lang kini buhaton sa sulod sa balay, apan ang mas matahom paniana mao ang pagtan-aw sa usa ka tigulang nga magtiayon nga adunay puti nga buhok, nagkuptanay sa mga kamot ug naglakaw nga magkauban samtang naghapuhap sa usag usa o naglingkod sa usa ka bangko, nagtinan-away sa usag usa ug malipayong nag-istoryahanay. Mas matahom pa kana nga talan-awon. Magkauban nilang giatubang ang tanang hagit sa kinabuhi ug gipadako ang ilang mga anak. Karon sila na lang ang nabilin. Ang tigulang nga babayi miingon, langga dili ka pwede mauna. Ang tigulang nga lalaki motubag, ikaw ang dili pwede mauna. Dapat dungan ta. Kana iyang gisulti. Sama kini sa eksena sa salida nga Ode to My Father. Daghang pamilya ang nagkabulag atol sa gubat sa Korea apan sila nagkahiusa pag-usab. Ang babayi miadto sa Germany aron magtrabaho isip nurse ug ang lalaki nagtrabaho isip minero. Bisan pa sa ilang kalisod, sila nagkita, nagpakasal, nanganak ug nagkatigulang nga magkauban. Dili ba kini istorya nga makalilipay ug makapatandog? Ngano nga gipakaslan mo man ako? Kay gwapa ka. Murag dili tinuod, pero nindot gihapon paminawon. Dayon gipangutana sa tigulang nga lalaki ang iyang asawa. Ngano nga gipakaslan mo man ako? Kay gihigugmati ka. Bisan kun daw dili tinuod, nindot gihapon paminawon. Katingalahan kanang mga pulunga dili ba? Samtang kita nagkinabuhi ang pisikal ug emosyonal nga gugma, anam-anam nga mawala ug mahimong mas putli ngadto sa espirituhanon ug personal nga gugma. Mao kana ang hinungdan nga ang gugma mahimong mas hingpit. Mausab kini ang tinuod alang kanato isip mga naluwas nga magtotoo. Human lamang kita maluwas, masabtan nato ang gugma sa Dios. Dili ba? Sakto kana? Adto ra nato mas nasabtan.
Kung kita maginusara, dili nato mahimong ikinabuhi ang gugma. Ug wala usab kitay paagi aron mahibal-an kung unsaon paghigugma. Wala tay paagi aron mahibal-an kung unsaon paghigugma. Isip mga naluwas nga magtotoo kung kita magtigom, mag-alagad ug magwali sa ebanghelyo, ang gugma sa Dios mas mahingpit diha kanato. O mas mahingpit gingon sa unang Juan chapter 4 verse 12, walay kinsa nga nakakita gayud sa Dios kung maghigugmaay kita, but pasabot kung ang mga naluwas maghigugmaay, ang Dios magpabilin dinhi kanato. Asa man ang Dios? Dili lang siya anaa sa iglesia o sa hilom nga prayer room. 1 John chapter 4 verse 12, walay kinsa nga nakakita gayud sa Dios kung maghigugmaay kita. Sumala sa niini nga bersikulo, siya naa sa taliwala sa mga magtotoo kung kita maghigugmaay. Tungod kay ang Dios gugma. Siya nagpuyo diha kanato. Ang iyang gugma nahingpit diha kanato. Nagpasabot nga kita hinay-hinay nga makakat-on ug mahingpit ang iyang gugma sa atong kinabuhi. Sa Mateo chapter 5 verse 48 kini nagingon, busa mamahingpit kamo ingon nga hingpit ang inyong amahan nga langitnon. Unsaon man sa usa ka tawo nga mahimong hingpit sama sa Dios, apan human kita makadawat sa kaluwasan, kung kita makig-uban sa atong mga isig ka Kristohanon ug magkinabuhi nga masinugtanon, ang Dios mopuyo diha kanato ug hinay-hinay nga magbag-o kanato ngadto sa iyang kaugalingong dagway. Sa Galatia chapter 4 verse 19 kini nag-ingon, mga anak ko, tungod kaninyo mibalik ang akong kasakit, hangtod nga si Kristo matawo sa sulod ninyo. Nasabtan na nato ang gugma ni Kristo ug gidawat na nato ang iyang kinabuhi. Ang dagway ni Kristo. Ang dagway sa Dios. Nagpadayag sa tinuod nga kinaiya sa Dios. Hinay-hinay, kini nga kinaiya na porma usab diha kanato. Sama nga ang mga bata mahimong masama sa ilang mga ginikanan samtang sila magkatigulang, mausab kadtong mga naluwas. Kita makakat-on gikan sa Dios nga Amahan ug ginayhinay nga mahimong masama kaniya. Busa Mateo chapter 5 verse 48, busa mamahingpit kamo, ingon nga hingpit ang inyong amahan nga langitnon. Sa 2 Peter chapter 1, kini nag-ingon aron nga pinaagi niini, mag-umalambit kamo sa kinaiya nga Dios nun. Kini nagpasabot nga ang kinaiya sa Dios hinay-hinay nga naporma sa sulod nato. Busa ang labing importante nga butang mao nga atong masabtan ang gugma sa Dios ug magkinabuhi sulod sa iyang gugma. Bisan pa wala nato hingpit nga masabtan ang gugma nga gihatag sa Dios kanato. Busa hinay-hinay sama sa gingon sa mga taga-Efeso chapter 3 verse 18, atong makatunan ang pag-ila sa kasangkaron ug sa gitas-on ug sa kahabogon ug sa kahaladmon. Sa iyang gugma, hinay-hinay nato kining masabtan. Efeso chapter 3 verse 18 to 19 atong tanawon sa makadiyot. Og atong basahon sa dungan.
mga ligon kamo sa pagsabot uban sa tanang mga balaan sa kasangkaron ug sa gitas-on ug sa kahabugon ug sa kahaladmon ug sa pagkasayod sa gugma ni Kristo nga nagalabaw sa tanang pag-ila aron mapuno kamo sa tanang kaupnganan sa Dios kauban sa tanan nga mga balaan. Ang Kristohanong kinabuhi dili mahitungod sa pagsulay sa pagbuhat og maayo o pagpuyo sa nga makugihon nga maginusara. Kini buhaton nga magkauban. Kung kita maluwas, kita mahimong usa. Kita usa ka pamilya. Sa dihang kita matawo niining kalibutana, kita dunay amahan o ginahan nga nag-anak kanato, ingon nga mga kuya, ate, manghod nga lalaki, mga uyuan ug mga iyaan. Kita usa ka pamilya. Lahi sila sa uban, dili sila lahi nga mga tawo. Human kita maluwas sa espirituhanong aspeto ug sa atong kinabuhi sa pagtuo, makakaton ta sa pagasayod sa gugma ni Kristo nga naglabaw sa tanang pag-ila uban sa tanang mga balaan. Sa atong hunahuna, dili nato hingpit nga masabtan ang gugma sa Dios apan hinay-hinay natong mailhan ang nag-awas nga gugma ni Kristo. Ang pag-ila nagpasabot nga hinay-hinay kitang mahisama niini sa kasangkaron ug sa gitas-on ug sa kahabugon ug sa kahaladmon. Kini mao ang gugma sa Dios. Ang gilapdon unsa kalapad ang gugma sa Dios, kini igo ang gilapdon aron madawat ang tanang tawo sa tibuok kalibutan. Kini mas lalom pa kaysa kadagatan. Deeper than the ocean, wider than the sea, higher than the heavens. Ug sa pagasayod sa gugma ni Kristo nga naglabaw sa tanang pag-ila uban sa tanang mga balaan, sa kasangkaron ug sa gitas-on ug sa kahabugon ug sa kahaladmon, usa ka gugma nga ninaog gikan sa kahitas-on sa mabituon padulong sa makaluluoy nga kalibutan. Ang kahaladmon sa gugma sa Dios nga ikaw gipataas niya bisan sa katong mga mahulog hangtod sa kinailawman sa impyerno. O hinay-hinay nga natong masabtan kung unsa kadako katong gugmaha. Nagampo ako nga mapuno kamo sa tanang kahingpitan sa Dios. Pinaagi sa kahingpitan sa Dios, hinay-hinay kana nga kahingpitan maporma sa sulod nato. Unsay buti pasabot sa pagka mapuno sa Espiritu Santo? Wala kini magpasabot sa pagdawat og espesyal nga gahom. Dili kini mahitungod sa pag-ayo sa mga masakiton, pagbanhaw sa mapatay o paghimo og mga katingalahang milagro. Hinuon kini mao ang pagkapuno sa gugma sa Dios. Ang pagkapuno mao ang pagkapuno sa pulong sa Dios ug sa gugma sa Dios. Karon ining kopa ang 3/4 mao tubig ug ang 1/4 mao hangin. Ang kapuno mao ang padayon nga pagbubo sa tubig hantod nga kini moawas. Sama sa giingon sa awit 23 ang akong kopa nagawas. Ang Dios naghatag kanato sa iyang nag-awas nga grasya ug gugma ug gana nga kahimtang sa pag-aawas kana mao ang pagkapuno. Nagampo ako nga mapuno kamo sa tanang kahingpitan sa Dios. Ang pagkapuno sa Espiritu Santo mao ang pagkapuno sa hingpit sa gugma sa Dios ug usab ang pagkapuno sa iyang pulong. Atong tan-awon sa makadiyot ang John chapter 17 verse 23. Atong tanawon ang verse 23. Ako basahon ang verse 23. John chapter 17 verse 23. Ako ania kanila ug ikaw ania kanako aron sila mahingpit nga usa aron ang kalibutan mo ila nga ikaw nagsugo kanako ug nahigugma kanila maingon nga ikaw nahigugma kanako. Dinhi gisulti ug nahigugma kanila maingon nga ikaw nahigugma kanako. Kinsa ang labing gihigugma sa Dios? Walay lain kundi ang iyang bugtong anak. Sa dihang si Jesus gibautismohan sa suba sa Jordan ug ania karon naukban kaniya ang mga langit ug Mateo chapter 3 verse 17 ug ania karon usa ka tingog gikan sa mga langit nga nagaingon,
kini mao ang akong anak nga hinigugma nga kaniya ako adunay kalipay. Unsa ang mahigugma sa Dios labaw pa sa iyang bugtong nga anak? Si Jesus maingon nga ang amahan nahigugma kanako, ako nahigugma usab kaninyo. Ang gugma nga gihatag sa Dios kanato, si Jesus mismo ang hingpit nga paghulagway sa gugma sa Dios. Si Jesus mismo ang gugma sa Dios. Ang pahayag nga gihigugma mo sila sama sa imong paghigugma kanako, nagpasabot nga maingon nga ang Dios Amahan nahigugma sa iyang bugtong anak, sa ingon usab siya nahigugma kanato. Nasabtan ba ninyo? Unsa kadako ang gugma sa Dios? Iyang gipadayag kanato kanang dakong gugma. Dinhi gipakita ang gugma sa Dios. Kini nga pahayag maingon nga ang amahan nahigugma kanako, ako nahigugma usab kaninyo. Ingon ana ta ka pinangga sa Dios. Sa Genesis chapter 22 verse 2, misulti ang Dios kay Abraham ug mingon siya, kuhaon mo karon ang imong anak, ang imong anak kabugtong, ang imong pinalangga nga mao si Isaac, ug gumadto ka sa yuta sa Morea ug siya ihalad mo nga halad nga sinunog ug didto sa usa sa mga bukid nga akong igaingon kanimo. Si Abraham adunay dakong bahandi, daghan siyag mga ulipon ug mga manggugubat. Sa dihang ang iyang pagumangkon nga si Lot nabihag sa gubat sa Sodoma, gipadala ni Abraham ang iyang mga tawo aron makig-away ug buhian si Lot. Talagsaon gayud si Abraham, daghan siyag sundalo ug bahandi. Ang bahandi ni atong panahona mao ang mga baka, mga kabayo, mga kanding ug mga karnero. Daghan usab siyag mga ulipon. Apan ang Dios mingon kaniya, ang imong bugtong nga anak adto sa yuta sa Morea ug gihalad siya ingon nga usa ka halad. Usahay si Abraham naghalad og mga karnero ngadto sa Dios ingong halad nga gisunog apan niini higayuna kini mao ang iyang anak. Natawo kaniya si Isaac sa edad nga usa ka gatos ug mga 12 hangtod 14 ka tuig ang iyang edad ug maayo ang pagtubo. Apan ang Dios miingon nga moadto sa yuta sa Morea patyon si Isaac ug sunugon siya ingon nga halad sama sa usa ka nating karnero. Ang kahulugan sa halad nga gisunog mao ang hingpit nga pagsunog o paghalad ngadto sa Dios. Unsa ang gisulti ni Abraham? Unsa ang gisulti ni Abraham? Dios, dili ko kini mahimo. Giingnan ba ko nimo nga ihalad ang akong bugtong anak kanimo? Mahimo nako ang ubang mga butang apan dili kini. Dios nganong nausab ang imong hunahuna, dili mahimo. Kinahanglan kong makigsulti una sa akong asawa. Palihog hatagi kog panahon sa paghunahuna. Gisulti ba ni Abraham? Wala niya kini gisulti. Ug siya miingon, oo, ug wala siya may konsulta sa bisan kinsa. Kung isulti niya kini siyang asawa, unsa sa inyong naunang iyang isulti? Nabuang na ba ka? Gisulti ba kana sa Dios? Dili kana pulong sa Dios. Tingali, nakadungog ka sa yawa. Dili mahimo. Ug kung si Abraham moingon bisan pa ni ana kana mao ang pulong sa Dios, busa atong ihalad ang atong anak ingon nga halad nga sinunog. Unya ang asawa mitubag dili, patyaon na ako sa dili mo pa kana buhaton. Patyaon na ako. Kumao dili kini buhat sa Dios. Si Apostol Pablo miingon sa Galatia chapter 1 verse 16 nga wala siya mokonsulta sa ubang mga tawo sa dihang gitawag siya sa Dios. Ut pasabot kung ang Dios mosugo kanato sa pagbuhat og usa ka butang, ang pamilya dili na kinahanglang maghisgot pa bahin niini. Kita kinahanglang mosunodayon. Mausab si Abraham, sa dihang gisugo siya sa Dios, wala siya mangutana o nagduha-duha.
Pagasunod buntag mibiyahe dayon siya ngadto sa yuta sa Morea uban sa duha ka lalaki ug milungtad kini og 3 ka adlaw. Sama kini kang Hesus nga namatay sa krus ug nabanhaw sa ikatulo ka adlaw. Si Abraham usab milakaw sulod sa 3 ka adlaw ingon nga pagsunod sa Dios. Gidala niya ang sugnod, kalayo ug kutsilyo alang sa halad. Pag-abot sa tiilan sa bukid, gibiyaan niyang iyang mga tawo. Kung iya pa silang gidala uban kaniya, makaingon unta sila, agalo nabuang na baka ug ilang gipugngan siya ug wala siya makatuman sa sugo sa Dios. Gipapas-an ni Abraham kang Isaac ang sugnod samtang siya nagdala sa kalayo ug kutsilyo. Natingala si Isaac kay kabaluman siya maghalad sa Dios. Pero nakita niya nga wala sila magdala sa karnero. Wala sila magdala sa karnero. Busa sa Genesis chapter 22 verse 7, siya miingon, ania karon ang kalayo ug ang sugnod, apan hain man ang nating karnero nga igahalad nga sinunog. Lisod para kang Abraham ang pagtubag. Dili siya makaingon, ikaw ang halad. Sakit kaayo para niya. Sa Genesis chapter 22 verse 8, siya mingon, ang Dios sa iyang kaugalingon magatagana sa nating karnero nga igahalad nga sinunog. Pag-abot nila sa Morea, si Abraham nagtukod og altar ug giingnan si Isaac nga siya ang ihalad. Iyang gigapos si Isaac, tay, hugti ang higot kanako. Tay, hugti ang higot kanako. Ang pagkamasinugtanon ni Isaac talagsaon kaayo. 14 anyos pa lang siya, apan wala siya mosupak. Hinunua siya kinabubuton nga misunod ug mituo nga kung mao kana ang sugo sa Dios, kini kinahanglan nga buhaton. Gibutang ni Abraham si Isaac sa ibabaw sa kahoy ug gikuptan ang kutsilyo. Sa dihang dunggabo na unta niyang iyang anak, kalit siyang gitawag sa Dios sa pakaduha, Abraham, Abraham. Murag gisultihan siya sa Dios nga mohunong. O sa Genesis chapter 22 verse 12, ug karon naila ko nga ikaw nahadlok sa Dios kay wala ka magdumili sa imong bugtong nga anak kanako. Gisulayan sa Dios si Abraham ug nakapasar siya. Giunsa niya pagbuhat kana? Mituo siya sa saad sa Dios nga pinaagi kang Isaac, ang iyang mga kaliwat modaghan sama sa mga bituon sa langit. Bisag namatay si Isaac, si Abraham nagtuo nga ang Dios makabanhaw kaniya. Sa Hebrewhanon chapter 11 verse 19 giingon nga nagaisip nga gamhanan ang Dios sa pagpabanhaw bisan gikan sa mga minatay. Para kang Abraham, ang pagbaton og anak sa edad nga 100 ka milagro. Busa misalig siya nga mahimo sa Dios ang tanan. Kini nga istorya nagpakita usab nga si Isaac nagsimbolo ni Hesus. Ang binhi nga sama kadaghan sa balas sa dagat nagtumong sa katawhan sa Israel ug ang gidaghanon sa mga bituon sa langit nagtumong sa naluwas nga mga magtotoo. Busa bisag gihalad niyang iyang anak ingong halad, si Abraham nagtuo nga banhawon siya sa Dios. Dili ba kini talagsaon? Kay karon nailako nga nahadlok ka sa Dios. Sa akong pagbasa niini, usahay maghuna-una ko, Dios kini usa ka gamay nga katingad-an. Naibal-an mo kung unsa kadako ang paghigugma ni Abraham kanimo, unsa kadako ang iyang kahadlok ug pag-alagad kanimo. Kinahanglan ba gayud nga imo siyang tintalon aron isakripisyo ang iyang anak?
Sa pagkatinuod, ang Dios nahibalo sa iyang kasing-kasing. Apan ang Dios dili buot nga si Abraham mahadlok kaniya lamang sa iyang kasing-kasing. Gusto niyang tan-awon kung nahadlok ba gayud si Abraham kaniya o gipamatud-an kini ni Abraham pinaagi sa iyang mga buhat. Unsa ang gibuhat ni Abraham sa pagdala sa kahoy ngadto sa iyang bugtong anak nga si Isaac ug miadto sa yuta sa Moriah? Parehas gyud kini sa pagpas-an sa krus sa bugtong anak sa Dios ngadto sa Golgota. Aron maluwas ang mga makasasala, gibutang sa Dios ang iyang bugtong anak sa krus ug gitugutan siya sa pagpas-an sa tanang kaulaw o pag-antos. Pagkadako sa gugma sa Dios kanato, dili lang sa pulong. Kung ang Dios nagsulti lamang sa iyang gugma ug wala ihatag ang iyang bugtong anak ngadto sa kamatayon, dili unta kita makadawat sa kaluwasan. Ang Dios wala lamang nahigugma kanato sa pulong, apan iyang gipamatud-an ang iyang gugma. Ang gugma pinaagi lamang sa pulong ug dila kay bakak nga gugma. Ang Biblia nag-ingon sa unang Juan chapter 3 verse 18, dili kita mahigugma sa pulong ni sa dila kundi sa buhat ug sa kamatuoran. Gipakita sa Dios kung unsa kadako ang iyang gugma kanato pinaagi sa paghatag sa iyang bugtong nga anak aron mamatay alang kanato. Busa, kinahanglan natong hunahunaon kini pirmi. Atong hunahunaon kini pirmi. Busa, atong tanawon ang Roma chapter 5 verse 8. Magdungan ta sa pagbasa sa Roma chapter 5 verse 8. Ato kining basahon. Apan ang Dios nagapasundayag sa iyang kaugalingong gugma alang kanato nga sa mga maksasala pa kita si Kristo namatay tungod kanato. Sa mga makasasala pa kita sa diha nga kita dili Dios nun, ang verse 10 usab kini nag-ingon dinhi kay kung sa mga kaaway pa kita gipasiguli kita sa Dios pinaagi sa kamatayon sa iyang anak. Ug sa verse 8, apan ang Dios nagapasundayag sa iyang kaugalingong gugma alang kanato nga sa mga makasasala pa kita si Kristo namatay tungod kanato. Kini nagpasabot nga iyang gipakita ang iyang gugma sa diha nga kita halayo sa Dios ug nagpuyo diha sa sala, sa diha nga kita mga kaaway sa Dios tungod sa sala, ang Dios mihatag sa iyang bugtong anak aron mamatay alang kanato aron kita maluwas ug tungod niini iyang gipamatud-an ang iyang gugma alang kanato. Ang pag-ingon nga iyang gipamatud-an ang iyang gugma nagpasabot nga iyang gipakita kini. Atong tanawon ang Roma chapter 8 verse 32. Atong basahon kini sa dungan. Roma 8:32, siya nga wala magpagawas sa iyang kaugalingon nga anak kundili nagatugyan siya alang kanato nga tanan nganuman nga dili usab niya ihatag kanato sa walay bayad ang tanang mga butang. Siya nga wala magpagawas sa iyang kaugalingong anak, si Jesus katumba sa usa ug bugto nga Dios. Sa Filipos chapter 2 kini nag-ingon nga sa nagalungtad sa kinaiya sa Dios, siyang bugtong anak sa Dios. Siya nga wala magpagawas sa iyang kaugalingon nga anak, kundili nagatugyan siya alang kanato nga tanan, nganuman nga dili usab niya ihatag kanato sa walay bayad ang tanang mabutang. Tanang mabutang ang kahulugan niini mao ang grasya. Kung tinuod nga gihatag sa Dios ang iyang bugtong anak hangtod sa kamatayon aron luwason kita, unsa pa man ang iyang ipugong gikan kanato, mao kana ang punto. Nadawat nato ang kaluwasan pinaagi sa makapahibulong nga gugma sa Dios ug sa iyang grasya, dili ba? Kini ang atong nadawat.
Efesos chapter 2 verse 45 apan ang Dios nga dato sa kaluoy tungod sa iyang dakong gugma nga iyang gihigugma kanato bisan sa mga patay kita tungod sa atong mga paglapas gihatagan kita niya og kinabuhi uban kang Kristo pinaagi sa grasya naluwas kamo. That great love when it brightly shines into my heart true joy comes. Kining dakong gugma sa Dios ang gugma nga iyang nabatunan kanato. Dako kaayo og kahibulongan nga dili nato kini masukod. Samtang gitun-an nato ang Biblia, anam-anam natong nasabtan kung unsa kadako og kahibulongan ang gugma sa Dios. Kada Mother's Day, kini kanta sa mga bata, dili ba? People say the sky is high and lofty, but yes, I know something even higher. The grace of a mother who bore and raised me, it seems higher than that high and lofty sky. Maayo sila mo kanta, dili ba? Nadungog na ninyo kini nga kanta. Apan, naminaw ba gayud sila? Wala, di ba? Naghimo sila og kasamok, dili ba? Busa, kana nga mga pulong nahimong bakak. Kana nga mga pulong nahimong bakak. Nianang paagihan naghisgot kita bahin sa gugma sa mga inahan o amahan. Kung mama lang ang atong hisgutan, ang amahan masakitan. Mao nga gihimo natong ginikanan silang duha. Gusto? Tatay man o nanay, unsa kadako ang ilang gugma. Kung masabta nato ang gitas-on o kahabugon sa gugma, angay natong sundon. Maayo ang atong pagkanta sa mga himno, I love you more than ever before. Truly loving my Lord who became my Savior. Tungod kay ang Ginoo namatay alang kanako gigugma ko siya labaw pa sa kaniadto. Apan gigugma bagayon nato siya labaw pa sa tanan? Kung kita nahigugma kaniya, kini kinahanglan nga makita sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Kung gibati gayod nato kini molihok ta aron mahimo ang usa ka butang. Apan kung dili, wala kitay mahimo. Wala kita magtuman. Dili kini gugma. Atong tanawon ang Apocalypse chapter 1 verse 5. Sa akong nahuna kinahanglan natong basahon kini pag-usab. Atong tanawon ang Apocalypse chapter 1 verse 5 sa Apocalypse. Akong basahon sa chapter 1 verse 5. Chapter 1 verse 5, ug gikan kang Hesukristo nga mao ang saksi nga matinumanon nga mao ang panganay sa mga minatay ug ang pangulo sa mga hari sa yuta. Magdungan ta sa pagbasa kaniya nga nahigugma kanato ug naghugas kanato gikan sa ato masala pinaagi sa iyang dugo. Gihigugma kita sa Dios ug gihugasan kita gikan sa ato masala diha sa iyang dugo. Si Kristo namatay puli kanato ug pinaagi sa pag-ula sa iyang dugo, giluwas kita niya gikan sa atong masala, gikan sa sala ug sa silot niini ug naghatag kanato gagawasan. Kining tanan nahitabo tungod sa gugma sa Dios. Gihigugma niya kita ug pinaagi sa kamatayon ni Kristo, gihugasan niya kita gikan sa atong mga sala pinaagi sa iyang dugo. Sa laing hubad o translation kini nag-ingon gihugasan niya kita gikan sa atong mga sala. Ingon niini ang pagkasulat sa ubos. Atong tan-awon sa makadiyot ang 2 Thessalonians chapter 2 atong basahon ang 2 Thessalonians chapter 2 verse 16 sa dungan. Ikaduhang Tesalonica chapter 2 verse 16.
Karon ang ato gayud nga Ginoong Hesukristo ug ang Dios nga Amahan nato nga nahigugma kanato ug naghatag kanato sa walay katapusang paglipay ug maayong paglaom pinaagi sa grasya. Dinhi ang ato gayud nga Ginoong Hesukristo ug ang Dios nga Amahan nato nga nahigugma kanato ug naghatag kanato sa walay katapusang paglipay ug maayong paglaom pinaagi sa grasya. Siya nahigugma kanato ug mihatag kanato og walay katapusan nga kahupayan o comfort. Wala ba siya nag-ingon nga gihatagan kita niya walay katapusang pagtubos, kahupayan ug maayong paglaom nga makasulod sa walay katapusang gingharian sa Dios? Pinaagi sa grasya sa Dios. Kining tanan nahimo pinaagi sa gugma sa Dios mismo. Pinaagi sa dako ug talagsaong gugma sa Dios. Kini nga gugma nga naghatag kanamo og walay katapusang kahupayan ug maayong paglaom. Roma 5:5 ug ang paglaom dili magapakaulaw kay ang gugma sa Dios ginabukbo sa atong mga kasing-kasing pinaagi sa Espiritu Santo nga gihatag kanato. Kinsa ang naghimo nga posible alang kanato nga masabtan ug motuo nga ang gugma sa Dios aniya kanato? Ang Espiritu Santo. Sa dihang ang balang Espiritu mianhi kanato, gitabangan niya kita nga masabtan ang gugma sa Dios ug motuo niini. Kay kung dili unta kami motuo niini. Sa dihang atong nasabtan nga kita makaluluoy nga mga makasasala sa tubangan sa Dios, gusto kaayo nga maluwas samtang kita naminaw sa ebanghelyo, ang balang Espiritu milihok sa atong mga kasing-kasing ug mitabang kanato nga makasabot ug motuo sa dakong gugma ug grasya sa Dios. Ang Biblia nag-ingon nga gibubo sa Dios ang iyang gugma sa atong mga kasing-kasing. Atong tan-awon sa makadiyot ang unang Korinto chapter 2. Atong basahon pag-usab ang 1 Corinthians chapter 2 verse 12. Unang Korinto chapter 2 verse 12. Atong basahon. Apan kita nakadawat dili sa espiritu sa kalibutan kundi sa espiritu nga gikan sa Dios. Aron atong hibaluan nga ang mabutang nga sa walay bayad gihatagan nato sa Dios. Kita nakadawat dili sa espiritu sa kalibutan kundi sa espiritu nga gikan sa Dios. Ang espiritu sa kalibutan nagtumong sa espiritu sa yawa kundi sa espiritu nga gikan sa Dios. Kini mao ang Espiritu Santo. Atong hibaluan ang mabutang nga sa walay bayad gihatag kanato sa Dios. Ang balaang espiritu naghatag kanato og kahigayunan sa paghibalo, pagsabot ug pagtuo sa mabutang nga gihatag sa Dios kanato pinaagi sa iyang grasya. Ang balaang espiritu mianhi ug mitabang kanato sa pagsabot ug pagtuo sa gugma sa Dios. Iyang gibubo ang gugma sa Dios sa atong mga kasing-kasing. Sa 1 John chapter 4 verse 16 ug kita nakailag mituo sa gugma sa Dios alang kanato. Kinsa ang mitabang kanato aron makaila og motuo? Ang Espiritu Santo, ang Dios mao ang gugma. Ang balang Espiritu naghimo kanato nga masabtan ug motuo sa talagsaong gugma sa Dios. Ang Dios nagplano sa atong kaluwasan ug sa kasaysayan sa Israel sa daang tugon siya misaad sa pagpadala kang Kristo. Sumala niini nga saad, si Kristo mianhi, namatay sa krus ug nabanhaw ug mikompleto sa buhat sa kaluwasan. Human sa pagkayab ni Jesus, ang balaang espiritu mianhi ug mitabang kanato nga mahibalo ug motuo sa gugma ug grasya sa Dios. Busa ang Dios Amahan, Dios Anak ug Dios Espiritu Santo ang tulo ka persona sa Dios, mikompleto sa buhat sa kaluwasan niining paagiha. Sa John chapter 21 verse 15, John 21 verse 15, sa verse 15, chapter 21, chapter 21 verse 15, John 21:15.
Busa sa nakapamahaw na sila si Jesus mingon kang Simon Pedro, Simon anak ni Jonas nahigugma ba ikaw kanako nga labi niini kanila? Siya mingon kaniya, oo Ginoo ikaw nahibalo nga ako nahigugma kanimo. Siya mingon kaniya, pakan ang ako mga nating karnero. Human mabanhaw si Jesus, nagpakita siya sa iyang mga tinun-an sa dagat sa Galilea, diin kini ang iyang unang pagpakita. Nag-abot ang nabanhaw nga Jesus ug nagtipon ang mga tinun-an. Sa dihang gitaktak nila ang ilang mga pukot sa sugo ni Jesus, nakakuha sila 153 kadagkong mga isda. Pag-abot nila sa baybayon, nakita nila nga giandam ni Jesus ang pamahaw alang kanila. Sinugba nga isda ug pan sa init nga mga baga. Mao kana ang ilang pamahaw. Giandam na kini ni Hesukristo. Giandam na kini ni Hesukristo. Dali og mamahaw ta. Kini mao ang Hesus nga namatay, ang Hesus nga nabanhaw. Unsa kanindot niini nga sa katapusan ang Ginoo miuban sa mga tinun-an aron mamahaw. Nindot kaayo ang pagpintal niini nga talan-awon. Kung kinsa ang nakabalon saon pag-drawing, palihog i-drawing kini. Dili ba naatay mga brothers diri sa iglesia nga kabalo mag-drawing? Ug sa human sila makapamahaw siya mingon kang Pedro, Simon anak ni Juan. Ang sa unang ngalan ni Pedro kay Simon, anak ni Juan. Lagmit ang ngalan sa iyang amahan mao si Juan. Simon nahigugma ba ikaw kanako nga labi niini kanila? Ang rason nga siya nangutana mao nga sa gabii sa wala pa si Jesus gilansang sa krus, si Pedro miingon, kung ang tanan mahapangdol tungod kanimo, ako dili gayud mahapangdol. Sa dihang ang ubang mga tinun-an naghunahuna niini, sila tingali naghunahuna ba siya nga siya lamang ang makahimo niini? Wala niya tagda ang ubang mga tinun-an ug mingon, kung ang tanan mahapangdol tungod kanimo, ako dili gayud mahapangdol. Uban ako kanimo sa bilangguan ug sa kamatayon. Sa Jesus mingon, dili. Sa pagkamato nagaingon ako kanimo, nga niining gabiuna, sa dili pa mo tuktugaok ang manok, igalimod mo ako sa makatulo. Dili. Ilimod ko ikaw? Kung kinahanglan kanako ang pagkamatay kauban nimo, dili ko gayud ikaw igalimod. Apan sa dihang siya gidakop unsay nahitabo, sa dihang si Jesus gidakop sa Romanong mga sundalo ug bibiya, ang tanang mga tinun-an nangalagyo o miikyas. Si Pedro misunod kang Jesus sa harayo ug dihay mingon kaniya, ikaw usab kauban ni Jesus nga Nazaretnon. Dili lang kausa kun dili katulo ug atubangan sa babayi, atubangan sa surgoong babayi nahadlok siya. Sa diha nga siya milimod kaniya sa makatulo, ang manok mitugtugaok sa ikaduha. Sa pagkadungog ni Pedro sa tugtugaok sa manok, nahinumdum siya sa pulong sa Ginoo ug milakaw siya og mihilak. Ginaingon, ug sa nakahuna-huna niini mihilak siya. Mahimong mohilak siya sa matag tugtugaok sa manok. Tingali si Pedro wala mukaon og manok. Kini nagpakita sa katalawan. Bisan tuod siya ang kinaunhang tinun-an. Apan kung bahin sa mga pulong ni Jesus, wala niya hunahunaa ang kapeligrohan. Sa dihang si Jesus misulti, siya miambak ngadto sa dagat. Ug iyang gisultihan si Jesus nga naglakaw ibabaw sa mabalod. Ginoo, kung mao ikaw sugo ako sa pag-anha kanimo sa ibabaw sa matubig. Ug nilukso dayon siya. Isog kaayo si Pedro, apan nganong kalit man siyang nahimong talawan, human mabanhaw si Jesus, siya miingon kang Pedro, Simon anak ni Juan.
Ngano nga siya nagtawag kaniya nga Simon sa diha nga siya naghatag na kaniya sa ngalan nga Pedro? Magsugod kita pag-usab. Ingon sa una kong pagtawag kanimo sa daplin sa dagat sa Galilea, magsugod kita pag-usab. Nahigugma ba ikaw kanako nga labi niini kanila? Kay siya mingon nga bisan pa nga ang ubang matinun-an mo biya kaniya, siya dili mo biya sa Ginoo. Nahigugma ba ikaw kanako nga labi niini kanila? Tingali na mula ang nawong ni Pedro. Apan si Pedro wala gihapon klarong nahibalo nga si Jesus mao gayud ang anak sa Dios, ang Kristo. Bisan tuod siya sa makausa nagmantala may tungod kang Jesus, apan human si Jesus namatay og nabanhaw, si Pedro karon tinuod nga mituo nga si Jesus mao ang Kristo. Wala nay pagduha-duha karon. Sa dihang si Jesus mingon, nahigugma ba ikaw kanako nga labi niini kanila? Siya mitubag, "Oo Ginoo, ikaw ni balo nga ako nahigugma kanimo." Sa higayon nga iyang nakita ang nabanhaw nga Hesus, karon wala na ako nahigugma kanimo sa emosyonal o tawhanon nga paagi, apan gihigugma ko ang Ginoo. Nahibalo nga ako nahigugma kanimo, lasayot siya sa tanan. Pakanang ako mga nating karnero. Siya nangutana sa samang pangutana sa makatulo. Ug si Pedro mitubag sa samang paagi sa tulo ka higayon. Tungod kay siya milimod kaniya sa makatulo. Kung gitugutan pa siya sa pagpabili ni anang kahimtanga, bug-os na unta siyang gisalikway gikan sa tiwala sa matinun-an. Siya miingon nga siya mao ang pangulong tinun-an. Apan iyang gilimod si Jesus sa makatulo, dili ka na mahimo. Ang iyang posisyon imong pangulong tinun-an kinahanglang ipasig-uli. Busa sa tubangan sa ubang mga tinun-an, siya nangutana kaniya sa makatulo ug si Pedro mitubag sa mao gihapon nga paagi sa makatulo ug pakanang ako mga nating karnero. Gitugyan kaniya ang mga karnero sa Ginoo. Andam na ba ka? Ang Ginoo nangutana kanatong tanan, gihigugma ba nimo ako labaw sa bisan unsa sa kalibutan? Ang nahagugma sa amahan kun sa inahan labi pa kanako dili takos kanako ug ang nahagugma sa anak nga lalaki kun sa anak nga babaye labi pa kanako dili takos kanako. Nasulat kini sa Mateo 10. Mga ginikanan ug mga igsuon, gihigugma nato silang tanan. Apan unsay ilang mahimo alang sa atong mga kalag, mamatay ka sila sa atong dapit? Aduna bay bisan kinsa nga makaluwas sa atong mga kalag? Walay bisan kinsa. Walay lain kun dili ang grasya sa Dios. Grasya lang sa Dios. Siya mangutana kanato labaw sa tanan niining kalibutan, labaw pa sa imong mga ginikanan, labaw pa sa imong mga anak, gihigugma mo ba ako? Mangutana siya og kinahanglan natong tubagon. Ngadto kang Abraham siya mingon, kuhaon mo karon ang imong anak. Ang imong anak nga bugtong nga imong pinalangga nga mao si Isaak ug umadto ka sa yuta sa Morea ug siya ihalad mo nga halad nga sinunog dito sa usa sa mabukid nga akong igaingon kanimo. Kung siya mangutana kanato niana unsa ang atong buhaton, ang mga anak nga atong gihigugma pag-ayo, ihalad ba nato sila sama sa paghalad ni Abraham kang Isaak? Gihangyo kita sa Dios nga higugmaon siya. Higugmaon siya labaw sa bisan unsang butang dinhi sa kalibutan. Unsa man ang angay natong itubag? Unsa ang angay natong itubag? Gihangyo kita sa Dios nga higugmaon siya labaw sa bisan unsang butang dinhi sa kalibutan. Sama nga si Pedro mihatag sa samang tubag sa tulo ka higayon, mausab ang Ginoo nangutana kanato. Ang Ginoo nahigugma kanato ug tungod kay siya nahigugma kanato, siya mihatag og dako nga sakripisyo ug grasya. Ug ang Dios dili lamang nahigugma kanato, apan siya usab nagtinguha nga makadawat og gugma gikan kanato. Nahigugma ba ikaw kanako? Nahigugma ba ikaw kanako? Atong tan-awon ang unang Juan chapter 4 verse 19.
Atong basahon ang unang Juan. Unang Juan chapter 4 verse 19. Atong basahon, kita nahigugma kaniya kay siya unang nahigugma kanato. Gihigugma ba nato ang Dios o wala? Gihigugma ba nato siya? Unsa kadako ang atong paghigugma niya? Inig uli nimo luhod og pakigstorya sa Dios. Ginoo, gihigugma ko ikaw. Unya ang Ginoo moingon, unsa kadako ang imong paghigugma kanako? Unsang inyong tubag? Mautana siya nato kung gigugma ba nato ang Ginoo labaw sa bisan unsang butang niining kalibutana. Nahigugma kita tungod kay siya unang nahigugma kanato. Tungod kay ang Ginoo unang nahigugma kanato, mao kana ang hinungdan nganong gihigugma nato ang Ginoo. Labaw sa bisan unsang butang sa kalibutan, gihigugma nato ang Ginoo labaw pa. Gihigugma ko ang akong mga ginikanan, o gihigugma ko ang akong mga igsuon, o gihigugma ko ang akong mga anak, apan dili ko sila mahigugma labaw pa sa Ginoo. Gihigugma mo ba ako labaw pa niini? Abraham, mahimo ba nimo nga ihalad ang imong anak nga si Isaac, ang imong bugtong anak nga si Isaac? Oo, dili lang sa pulong, apan sa buhat. Miadto siya sa bukid sa Morea ug gihalad si Isaac. Ang Dios nangayo niining samang gugma gikan kanato. Atong tanawon ang John chapter 5 verse 42. 1 chapter 5 verse 42. Verse 42. John chapter 5 verse 42. John chapter 5 verse 42. Apan nakaila ako kaninyo nga wala kamoy gugma sa Dios sa sulod ninyo. Samtang nakigsulti si Jesus sa mga Hudyo siya mingon, apan nakailako kaninyo nga wala kamoy gugma sa Dios sa sulod ninyo. Buot pasabot wala sila'y gugma sa Dios sa ilang mga kasing-kasing. Makita sa Ginoo ang tinuod nga kinaiya sa atong mga kasing-kasing. Nahibalo siya kung tinuod ba ang atong gugma kaniya o mga pulong lang sa atong mga baba. Kung gigugma ba nato siya sa tibok natong kasing-kasing ug labaw sa tanan nga mabutang niining kalibutan. Unang Korinto 8:3 nag-ingon, apan kung may uban nga nagugma sa Dios kini hibaluan niya. Ang Dios nasayod kung kinsa ang nahigugma kaniya. Nasayod usab siya kung unsa siya gihigugma nila. Ang Mateo chapter 22 verse 37 to 38 nag-ingon, higugmaon mo ang Ginoo nga imong Dios sa bug-os mong kasing-kasing ug sa bug-os mong kalag ug sa bug-os mong hunahuna. Kini mao ang nahauna og dakong sugo. Bisan sa mga sugo nga gihatag sa mga Israelita sa daang tugon, gisultihan sila nga higugmaon ang Dios sa tibok nilang kasing-kasing, hunahuna, kusog ug kinabuhi. Mao kana ang unang sugo. Apan kinsa man gayud ang makabuhat nihana, hinuon gigamit nila ang Dios. Kanus aman gyud nila tinuod nga gihigugma ang Dios? Mingon sila, Dios ihatag kini kanako ug sa dihang dili nila kini madawat, mingon sila, dili kaayo dako ang Dios. Walay tinuod nga gugma sa Dios. Ang pag-ingon nga gihigugma ko ang Dios, usa lang kanaandan. Ang pag-ingon nga gihigugma ko ang Dios, usa lang kanaandan. Naandan lamang nilang pagsulti niini. Sama sa usa ka himno, giingon sa usa ka himno, I love the Lord more than before. Gihigugma ba gyud nimo siya labaw pa sa niadto? I love the Lord more than before. Gihigugma ba nimo siya labaw pa sa bisan unsa niining kalibutan? Pangutan-on ka sa Ginoo ug unsang imong itubag. Kinahanglan nimong tubagon. Wala lang kita gihigugma sa Ginoo, apan gusto usab niya nga makadawat og gugma. Ang gugma kinahanglan ihatag og dawaton. Ang paghatag o pagdawat dili lang igo. Kinahanglan usab kita nga mobalos sa paghigugma.
kinahanglan kita nga mobalos sa paghigugma. Naay usa ka himno, giingon sa himno, Jesus loved me, so I loved Jesus too. He descended to redeem me and died on the cross. Mao kini ang gugma sa Dios. Mao kini ang gugma sa Dios. Busa, atong tanawon ang Salmo sa makadiyot. Awit chapter 145. Atong tanawon ang verse 20. Awit 145. Sa verse 20, atong basahon ang awit 145 verse 20. Pagabantayan ni Jehovah ang tanan kanila nga nahigugma kaniya, apan ang tanang mga dautan iyang pagalaglagon. Ang Ginoo manalipod sa tanan nga nahigugma kaniya. Ang Dios manalipod sa mga nahigugma kaniya. Giluwas niya kita gikan sa sala ug gihimo kitag iyang mga anak. Busa, natural lang nga atong higugmaon ang Ginoo labaw sa bisan unsa pa niining kalibutana. Dili kini usa ka butang nga special. Apan kung atong gihigugma ang Ginoo, giingon nga ang Dios nagprotekta sa tanan nga nahigugma kaniya. Siya nanalipod kanila. Siya nagprotekta kanila. Oo. Unang Pedro chapter 1 verse 8 to 9, kini nag-ingon nga sa wala ninyo hikit-i inyong gihigugma ug nga bisan wala ninyo siya hikit-i karon, apan sa pagtuo nagkalipay kamo sa hilabihan gayud sa kalipay nga dili maasoy ug puno sa himaya. Sa pagdawat ninyo sa katapusan sa inyong pagtuo ang kaluwasan sa inyong mga kalag. Bisan wala nato makita si Jesus, pinaagi sa pulong atong nasabtan ang grasya sa Dios ug kita naluwas. Gihigugma nato siya. Wala lang nato siya gihigugma, apan kita nagmaya o kita naglipay sa kalipay nga dili maasoy ug puno sa himaya. Samtang atong nasabtan ang gugma sa Dios, nidawat sa kaluwasan, ug samtang atong gihigugma ang Dios ug nagkinabuhi sa pagsunod, nagakalipay kamo sa hilabihan gayud sa kalipay nga dili maasoy ug puno sa himaya. Sa pagdawat ninyo sa katapusan sa inyong pagtuo, ang Salmo chapter 18 verse 1 nag-ingon, gihigugma ko ikaw, O Jehovah, ikaw ang akong kusog. Atong litukon kini sa dungan, litukon sa dungan, gihigugma ko ikaw, O Jehovah, ikaw ang akong kusog. O Ginoo nga nahimong akong kinabuhi. O Ginoo nga nahimong akong walay katapusang paglaom. O Ginoo nga nahimong akong kusog. O Ginoo, gihigugma ko ikaw. Kinahanglan natong masulti kini nga may kaisog. Dapat nato kining isulti nga adunay kaisog. Ang 1 John chapter 3 verse 18 nag-ingon, mga anak ko, dili kita maghigugma sa pulong ni sa dila kundi sa buhat ug sa kamatuoran. Ang gugma sa pulong ug dila lamang bakak, kinsa may dili makahimo niini sa mga pulong. Nadawat nato kining dakong gugma, busa natural lang nga atong higugmaon nato ang Ginoo. Labaw pa sa bisan unsa niining kalibutana. Labaw pa sa bisan unsa niining kalibutana. Atong tanawon ang Biblia, ikaduhang Korinto chapter 5. Atong tanawon ang verse 14. Atong basahon ang verse 14 sa dungan. Kay ang gugma ni Kristo nagapugos kanamo kay nagahukom kami sa ingon niini nga ang usa namatay alang sa tanan, busa ang tanan nangamatay. Kay ang gugma ni Kristo nagapugos kanamo. Unsay bot ipasabot sa nagapugos? Kini nagpasabot nga nadala.
Ang gugma sa Dios nagluwas kanato. Nabihag kita sa gugma ni Kristo. Ang gugma sa Ginoo kinahanglan nga mogiya kanato. Ang gugma ni Kristo nagapugos kanato. Ang nagapugos nagpasabot nga mogiya uban ang gahom. Nasabda nato ang gugma sa Ginoo. Naluwas na kita pinaagi sa gugma sa Ginoo. Nagaginhawa ug nagapuyo kita sa gugma sa Dios. Ug pinaagi sa gugma sa Ginoo, atong nahimamat ang Ginoo sa iyang pagbalik ug pagsulod sa walay katapusang gingharian. Gidasig niining gugmaha nga ang usa namatay alang sa tanan busa ang tanan nga matay. Namatay siya alang sa usa ka makasasala nga sama kanako, usa ka makasasala nga mas grabe pa sa ulod. Naghuna-huna ba kamo niini? Atong basahon ang verse 15 sa dungan. Ug siya namatay alang sa tanan aron sila nga mga buhi dili na magkinabuhi alang sa ilang kaugalingon kundi alang niadtong namatay ug nabanhaw alang kanila. Siya si Kristo namatay alang sa tanan aron ang mga buhi dili na magkinabuhi alang sa ilang kaugalingon kundi alang kaniya nga namatay ug nabanhaw alang kanila. Busa kadtong mga buhi dili magkinabuhi alang sa ilang kaugalingon kundi alang sa Dios alang kang Hesukristo kinsa namatay ug nabanhaw. Ang nahibilin sa atong kinabuhi kinahanglan natong ihalad sa Dios ug kang Hesukristo. Ug kinahanglan nga hingpit nga mag-focus sa Dios ug kang Hesukristo. Kung atong hunahunaon, ang grasya sa Ginoo nga nagluwas kanato ug namatay alang kanato, bisan kung kita mamatay og gatusan kabasa sa alang sa Ginoo, dili nato mabayran kini nga grasya. The grace you gave in love I cannot repay, but with my weak heart and humble body I will become the Lord's servant. Gunang Jesus, imo kami, ug ang Ginoo nahimong among ulo. Oo. Atong tan-awon sa makadiyot ang Roma chapter 14. Atong basahon ang Roma chapter 14 verse 7 to 8. Atong basahon sa dungan, kay walay bisan kinsa kanato nga nagkinabuhi alang sa iyang kaugalingon ug walay bisan kinsa nga mamatay alang sa iyang kaugalingon. Kay kung kita buhi, nagkinabuhi kita alang sa Ginoo, ug kung kita mamatay, mamatay kita alang sa Ginoo. Busa kung kita buhi, kung kita mamatay, iya kita sa Ginoo. Kay walay bisan kinsa kanato, kita nga naluwas mga natawo pag-usab nga mga magtotoo. Kay walay bisan kinsa kanato nga nagkinabuhi alang sa iyang kaugalingon, ug walay bisan kinsa nga mamatay alang sa iyang kaugalingon. Sakto ba kini? Sakto kana. Dili na kinahanglan isulti pa. Apan ang uban nato nabuhi alang sa ilang kaugalingon ug namatay alang sa ilang kaugalingon. Usa kini ka kontradiksyon. Unsaon man sa mga tinubos nga mabuhi alang sa ilang kaugalingon ug mamatay alang sa ilang kaugalingon, kinahanglan kong isulti kini nga ang paginabuhi ug pagkamatay alang sa atong kaugalingon usa ka tunglo. Unsay buot pasabot niini? Human matawo pag-usab ang kinabuhi gikinabuhi aron pagbalo sa grasya sa Dios. Kini usa ka kinabuhi alang sa gikinabuhi alang sa Ginoo. Kinsa namatay ug nagluwas kanato gikan sa atong mga sala. Kay wala bisan kinsa kanato nga nagkinabuhi alang sa iyang kaugalingon ug wala bisan kinsa nga mamatay alang sa iyang kaugalingon. Ang mabuhi ug bisan ang mamatay alang sa Ginoo. Gipalit ako sa Dios sa dakong bili sa unang Korinto City 23 sa usa ka bili gipalit kamo. Sa ubang mga hubad o translation kini nagingon nga gipalit niya ako sa dakong bili. Tungod kay ang iyang bugtong anak namatay aron sa pagluwas kanato. Ayaw kamo pag-ulipon sa mga tawo. Dili kita mga ulipon sa atong unod o mga ulipon sa bisan kinsang tawo. Kita mga ulipon lamang ni Hesukristo. Kay alang niini nga tuyo namatay si Kristo ug nabuhi pag-usab aron siya mahimong Ginoo sa mga minatay ug sa mga buhi usab. Ang Ginoo mao ang atong Ginoo. Siya ang Ginoo. Siya ang Ginoo sa atong kinabuhi. Ang gugma ni Kristo nagapugos kanato.
Mao kini ang Kristohanong kinabuhi. Nakita sa Ginoo kung unsa ang anaa sa atong mga kasing-kasing ug nahibal-an kung unsa nato siya gihigugma. Oo, nahibalo ang Dios niini. Nahibal-an niya kung unsa ang anaa sa atong kasing-kasing ug nahibalo kung giunsa nato siya paghigugma. Si Conde Zinzendorf usa ka tawo nga natawo pag-usab. Giingon nga usa ka German art museum nagtindog siya sa atubangan sa usa ka painting ni Jesus nga nagsul-ob og korona nga matunok samtang gilansang sa krus ug walay panimuot. Adunay nakasulat niini, gibuhat ko kini alang kanimo unsa may imong gibuhat alang kanako. Unsa may imong gibuhat alang kanako, namatay ako alang kanimo, gilawas ko ang imong kalag. Apan ikaw unsay imong gibuhat alang kanako? Si Zinzendorf miluhod ilalom sa maong hulagway. Walay hunong ang iyang paghilak. Tinuod kini, naghuna-una siya, ang Ginoo namatay alang kanako ug giluwas ako apan ako unsa may akong nahimo alang kaniya? Nasabtan niya nga wala siya'y gibuhat. Ug sa wala pa siya mobarog, naghimo siya og pakigsaad sa atubangan sa Ginoo. Sukad karon mabuhi lamang ako alang kanimo. Isip usa ka konde, daghan siya mga kabtangan ug gibiyaan niya silang tanan. Nakikita siya kang John Wesley ug dungan nilang gihalad ang tanan nilang nabatunan sa mga misyon sa tibuok kalibutan. Ug sa nahabilin sa iyang kinabuhi, tinuod siyang nabuhi alang sa Ginoo ug alang sa ebanghelyo. Kinahanglan usab nato nga buhaton ang sama niini, dili ba? Kinahanglan natong ihalad ang atong simple nga kusog ngadto sa Ginoo nga nagtubos kanato. Mahimo pa unta akong mopaambit og dugang karon apan ibilin ko kini sa laing higayon. Karon usa ka dakong gubat ang nahitabo karon sa Middle East. Wala kita may balo kung unsa ang mahitabo sa umaabot. Ang uban na balaka nga mahitabo ang World War III, apan dili pa kini mahitabo. Mahimong moingon kamo, unsang kaisog ang nagtugot kanako sa pag-ingon ini? Labi na kay dili ako sa kapolitiko. Apan ang Biblia naghisgot bahin sa usa ka partikular nga katapusang gubat. Ang atong nakita karon usa lamang ka preview. Usa ka trailer, nakakita na ba ka og trailer sa salida? Usa kini ka preview. Ang kasamtangang gubat sa Middle East usa lamang ka preview sa katapusang gubat. Akong hisgutan kini sa mas detalyado sa sunod nga higayon. Apan kung kini usa lamang ka preview, kano sa mahitabo ang tinuod nga katapusang gubat? Mahimo kining mahitabo samtang anaa kita niining yuta, dili na madugay. Bisan karon ang Ginoo mahimong moabot, adunay mga timailhan na sa iyang pagbalik. Ang katapusang gubat dili tungod sa pagdaog sa usa ka bahin batok sa lain. Tungod kay kini usa ka gubat, di nang Dios maghukom sa kalibutan. Kini usa ka gubat sa hingpit nga kalaglagan. Nakadungog kita sa mga pipila ka adlaw, adunay 3,000 o 3,000 nga namatay sa Middle East. Bisan pa hinumdumi nga sa katapusang gubat ang tanan mamatay. Kini nga adlaw nagkaduol na kanato. Ang matag-usa nato kinahanglan nga mag-andam nga moatubang sa Ginoo ug mabuhi lamang sumala sa angay sa mga tinubos. Mag-ampo ta? Amahan namo nga maluluyon sa langit, kami nagtuo ug nagpasalamat nimo pinaagi sa bililhong dugo sa Ginoo. Gipasaylo mo ang among masala hangtod sa hangtod. Salamat Ginoo sa pagdawat kanamo isip imong balaang mga anak ug sa paghatag kanamo sa paglaom sa pagsulod sa imong walay katapusang gingharian. Gusto namo nga ang among kinabuhi alang lamang kanimo, alang sa imong kabubuton ug himaya. Giyahi kami Ginoo aron dili kami mabuhi alang sa among kaugalingon kundi alang kanimo. Kung kami mabuhi alang kanimo, kung kami mamatay alang kanimo sab. Ikaw ang magiya kanamo sa tanan namong gibuhat alang sa imong himaya. Giampo namo kini sa ngalan sa Ginoong Hesus. Amen.